ilang karding ba? Kise, ayo lagi palayo kayo ke, kapag nagguko din na ke. Sus, gamaya na lang sa umahon ilo. Kike dali, dali lagi bagara-gara ke. Sa? Gamay no. Tangan na. Pero wala man mo pa tabag. Mabot tadi tu. Hari dah. Ay kamunggoy lagi. Mahatag ay saro. Mahatag oy. Lorok ni. Mahatag na ano sa? Ay, buat ay kamunggoy ulang lulan nito. Ano din? Ay naa tingin Sige. Ana, udlok nung kaya itong panguha ni sa itawag ni Christine. Pero pada kawan bata yang nairo, yung ahas na. Labi na. Insam na Maria? Bugas? Apa sila diha ilma igo ilang balay? Dili lagi kay kadag mahulog. Oh, ito tayo una si. Oh, sige mo sakit ng lidya niya na maulian man. Maulian na. Murag nakuan to siya manawa sa Marshall. Una sa Marshall ato na. Si alike. Sai! Kuan ka man sao. Sige. Daplin. Daplin mo duha. Ha, pungko gid ha. Ali lagi bi ayo lagi palayo. Isa eh. Diba, isa ito yung pumunta na. Okay na ba? Nasaan na? Hilaw daw. Sugar ba din ang padagan ng motor nila na? Oy! Alik kiki. Takar pag una. Gari wala ka lalagom puti ka na kay. Guman lang sa una kaya itong gayo. Dili lagi mag-una ka na yung motor. Ipadati ka sa motor. Kanay nana? Ilahan ang tinanom ng lidya. Di ba na may tabay di hael? Kaya ba, mag-bago pa lagi na. Ki, dili lagi mag-una, ki. Pagkabadlungon, pagkabata. Nanda dagang kumpayon nun. Makakat lagi bulit madok. Huwag ang kotlet. Ang dahili. Kiki, mahug ka din. Ki, makagawas pa ka, Ki? Dali. Nilapaw.
Hala. Dapat Maria. Mau emong anak yang iyak. Mana? Putih mo kini ulit? Apa mo? Di na. Layat ka. Di ka layat. Arsa hati kay mapangos ang tuhudan siya. Ayo. Magawa nga dito sila. Ayaw lagi mo gagan kay aron si Kiki dili malayo.